Wa nga pa rin. Nakita Miss Daisy o si Nadel itos galingan. Pagka-aligriya sa bukid. Ligrem gyud ang bukid manob sa kunsang urasa. Lahi yun pa rin. Lahi ang kaaligri. Giingon ako nimo. Kay iniksayos buntag, sayo sa kaing mamangon ng mga tao, sayo mo mata. Kay giawhag sila ni Marlon, nga, maulagi na, pangitao ng kanding. Kanding? O lagi. Nya, mitanyag lagi si Marlon. Nahatagan niya dakong premyo kinsa itong makadakop sa kanding. O naligri kay bukid. Ang mga tao giawhag ni Marlon sa papangitaan ng kanding. O lagi. Mata lagi siya dakong kandidat sa makadakop sa kanding. Us kagatos kalibo ka pisos ang iyang ipremyo. Di ba naghisgot naman ka na kuha na man, no? Ah, oo! Nagisgot ko anak nimo. Pero, kumuhatag og importansya adto. Unsa man ang kanding nga man, no? Nga ipapangita man na ni Marlon. Ambot lang. Basta ako. Nakadungog naman ko anak. Kay giasuyan man ko ni mama ni mo anak. Ikaw gani, ako magisultihan anak. Sa asoy ni mama ni mo. Unsa man manggilain nimong nahibawan ato man, no? Mahitungod atong kandinga. Mga lagi. Gamanan mo kuno tong kandinga. Mga fairy tales sad siguro na, oy, or unsa ba? Ambot lang. Basta, o manayaso ni mama ni mo nako. Ingon pa niya nga kanak ko ng istorya ha. Gikan mo na sa apuhan ninyo ni Marlon. Ni Don Andres Bernejo. Gamhanan nga kanding. Anong gamhanan ka to? Malibang mong kuno kwarta. Libang kwarta? Sure dra ay libang gud tag kwarta. Mao ni asoy ni mama ni mo tumasa. Ang ipalakaw ra bang tabi ni Marlon day? Kanang kanding nga kuno gikan kuno nas gawas. Unang iyang ipapangita kay paliwaton kuno na padaghanon. Ingal bitaw tandaan. Mat mo pinasinultian mo. Uya. Kasabot ng mga tawanan yun. Sige lang tayo inong hinungdan. Superbiyo ko ko. Ay, tinuod bitaw, superbiyo ka? Tungkol sa yung pagkadanghag, tanawa na. Pataka ba lang kung kagsulti? Sabi nagapataka na, Bon. Ang tao na eh. Ang sabi ito imong giingon ni Sir. Nga di ka masanay, katungod laki ka. Kung sabi nagapataka na, taro bitaw na, masanay di ko laki man ko. Pag na ako'y matris direct, yung sanay. You are correct in the wrong way. Because I am the man who never was scolded. So what? Huwag na lang tayo eh. O sige, ha? Goodbye. E dilig maamong ko mo. Uy, goodbye. Oh, goodbye. Goodbye, my teacher. Goodbye. Goodbye. Ano na lang. Taon naman. Look at that girl in the under the mango tree. Dito mo silang, Sir Marlon? Dito migikan dai. Pagi na ani. Dito sa una kog tumod. Wa may anihon nun. Pag-ani. Maramagoy problema. Sige man nagpangumidya. Luoy ra ba kay mo kay papawaon mo din Siya rin papawaon. Kahit mag-u. Tag bata ko kay humo ko gubon. Awa? Kay go. Ako, di ko gusto nga pagbuwag ta. Pero unsaon taman, gahe man kay kag-o. Para way mahay, kagbuwag na lang kita. Di ka gusto magbuwag tabay? Love day ko ni mo bon. Labon ta. Sige na lang. Babay na lang ta. Babay. Nya, di ba ko gusto mo babay way goodbye kiss? Ako may mo kiss? Dili sila. Aw. Ang mga gagadi mo si Muloy, sige lang yung kag binuang. Ayaw lang mo palayo diri. Uy, nindot untag, ari lang mas bukid. Yung sa unta man day.
Karon naman ni siya si panahon na taman. Palayaso naman na siya. Bye-bye. Sugot sa day mo. The floor, I was never holded. Wa ako'y gunit. Pero saan naman? Gahi makainigunin chulukoya. Wa ako'y mahimo. Dako na ko kay gastuan eh. Naglisot og pagpatambok ani. O nagsayang kayo og magkabuwag mi. Sa tinuoray lang yun. Di man ta ko musugot nga magkalayo ta ninyo. Pero unsaon man. Saan man kuno ko? Unsa man gyud sa ni mo mon? Nganong suko man kay Sir Marlon nimo? Ay, katurog kong sa adlaw nga gikomedyahan ako si Matoy. Suko man sa Marlon. Kadto ra jud. Katura, mga magbaw kag lubot. Gamaya ra atong saa oy. Kumitsa ra man to imong matoy. Saon. That's life. Saon man. We're poor. We're only poor. Poor doy. Saan man yung pobre man ta? Pobre lagi? Gamaya ra bitaw sa. Ako di mo ko musugot nga papawaon mo dris bukid. Simon, Buni. Ay, sige lang day. Kay basin pa tayo mausap ang unahon ni Sir Marlon. We just pray and hope nga magkakuyo-kuyo kita tupat. So, anton lang mi ha. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Bilen. Bye, Flor. Bye, Simon. Why? Nilaraw gid batasan ang Sir Marlon sa. Ingat sa tatay na. Na. Dili ka ni tiya ay. Nga namiyangan mo na ako. Dili mo. Ikaw mo yabag. Diin ka ni siya ang sunod na mo. Yabag. Kamoy gadanghag. Ang kanding nagsunod ron ninyo, sige ta pangita ninyo. Kandi nga. Ang kanding ba nga atong ipangita? Saman mo eh. Nya, mao ka tong kandi nga atong gipangita. Siguro ka. Siguro ko nga maoto. Kay mamo katong kanding nga naibungot, tag-as. Nung kaingon man ka nga, gasunod gid namo. Kay gasunod gid ay namo. Nagsunod lagi. Sige kog singgit ninyo, wadyo mamati. Madanghag ay. Wa man gud mi kadungog sa imong singgit. Wa ka dungog. Kakusog ato. Kung nilili ba mo, kita mos kanding. Wa lagi mi kadungog. Unya, bebe, diin man kuno ni aging kanding be. Dito nila ho sa kawayanan. Mauguro tong kanaas nga na dunggan na tos may kanalan. Mao lagi to. Ako manggigigukod dito sa ubos sa kasagingan. Imo ta ming gitawag para makatabang mi nimo gukod. Saba da, takyano niya tamo. Kamusta mga paring? Milagro na rin mga. Lingkod. Salamat yo ha. Kuan lagi jo si Marlon ba tuwa man daw kuno to sa bukid. Duha na daw kuno to kasi mana didto. Mau ba? Kita may mahibaw anak. Aw, do na ragoy mga balita, cho. Tuwa bitaw. Ako gipadto, kay nakabalita ko, ang akong piyado dito. Magpataka na patukod ganong mga tao dito na way pananghid. Di ay. Pero cho, giawhag man daw kuno ni Marlon ang mga tao dito sa pagpangita o pagdakop sa kanding. Kanding? O lagi cho, kanding ang iyang gipapangita. Unya mitanyag pagyud kining dakong papremyo. Usa ka gatos ka libo ka pesos. Kanding? Cho, tinuod ba gyud kini cho nga ang among apuhan ba si Lolo Andres Bernejo doon na bagyo ni talagsaong kanding? Ug ingon ang sugilanon nga kini kunong maong kanding niya malibang og kwarta. Ayaw pagtuwa na ang paring. Kana, mga istugilano na sa mga karaan tiguang sa una para isulti sa mga bata. Nabagoy kanding mo limang kwarta. Kani adto pa man ko nakadungog anak cho pagkamatay sab sa akong mama. Gisulti-sultihan man gud na sa mga tao.
Murag wa lang gud ko ato kay murag disag ko mutuo. Pero karon murag pagkadungog nako nga si Marlon ni awhag di sa mga tao dito sa pagpangitaan ng maong kanding. Maong napukaw sa akong hunahuna. Ay, tuwa na, binuang na na.